Sindang tungod ba sa kalisod maong karon na desperado, kay wa kay masugdan bisagun sa nga trabaho. Sakto bagod nang gibuhat nimo nga negosyo, isiman nilang pero buak po di mong ulo. Kanang butang nga bay, wa juga anay makuha, kabalo mangguro kada o kaayo nagsala. Daghang mga pangandoy nga imuha maguba, hasta ang imong anak unsa na lang ang ilang ugma. Kung wala na'y amahan sa ila mo alalay, sugot rapod kagwaan nimo sila o kalipay. Mabuhi nga tarong di kay magtago-tago, nya makakitag pulis mo aksyon na ka og liko. Kay kana imong gipili ang mabuhing iligal, tungod ba anang droga kinabuhi isugal. Kanus ka magbago kung ilahan na kambiyaan, karon pa ka magbasol ulahi na ang tanan. Nahilayo ka sa pamilya nga nimo gapadako, gipili ang syudad ug diha nakagatubo. Tungod lang sa barkada nakakunag binaro, halos kaugon na nimo ang imuhang kadugo. Maubanay gitudlo sa imuhang ginikanan, dako namang buka maundi ka nila mapugnan. At least wala nagkulang sa mga panghimangno, dawat naman namo unsa may mahitabo. Idaghang nabalaka unsa may imong sangkitan, kung nagsalig ba ka kay pulis imong kapitan. Nagpadala sa bisyo nimo nga walay hinungdan, maong sa mga asit ikaw di mapahapaan. Sayang, daghan para ba nimo gaasa, kung sa una lang ni nabili nimo nga pamilya. Numero 45 ang litapos nimong bala, September 21 wala na ako ang kuya. Nga daw kay pwede nimong makaon, imbis nga mabusog ang imong utok mo'y dabuton. Wala sa huna-huna imong lawas makondisyon, kung na ay mga tao nga pwedeng mahimong drago. Daghang mga pamilya nga iyahang gipangbuka, tungod anang butanga ang kasado gipabulag. Pangandoy nagguba hasta ang walay sala, daghan ang nadamay hasta innocent ibata. Ngano man jud ka sa uban ikaw gihanoy, sa asa ka mulingi puno sa mga tentasyon. Dili ko mabuhi kung puro lang kagubo, na ay mo kintalimo daghang yawa sa palibo. Kung unsay akong nakita maoy akong masulti, ang kinabuhi di mo ba'y tagai ug bili. Ay nagpaabot ang kinabuhi maapi, ipaaboton pa ninyo mga presidente si Duterte.